May arangkada na ang tinuig nga pasigahan sa parke sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Mga dagkong parol sa mismong City Hall na himong atraksyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pinaagi sa usa ka fireworks display, dungan nga gipasiga ang mga patsadang parol, inubanan sa mga nagkislap-kislap nga mga Christmas lights nga nakapalibot sa El Salvador City Hall. Dagko og nagkalain-laing disenyo sa mga parol nga atraksyon karon sa syudad. Subay kini sa ilang tinuig nga pasigahan sa Parke 2021. Tumong niini nga ipabati sa mga tagdipanon ingon man sa mga lumalabay sa syudad nga bisan sa pandemyang atong gisagubang dili kini babag aron sa ulugon ang Pasko. Naglipay ang katauhan sa nga bisan tuod og pandemic nga nato ilang masuroy-suroyan. Kining si Lordsville Tagukon sayo nga mihapit sa El Salvador City Hall aron personal nga masaksihan ang naka-display nga mga Christmas decorations. Gi kami sir sa Divine Mercy nagsimba ba. So before mi nag-uli, naka-decide mi nga mag-agi na mi dire. Siyempre mga bata pa akong kauban. So papad makalaglag sila. Ay, so far, I like this one. Ano man? Sada mong good luck, mura damay nagmo siga, labi kaayong mga bi. Pahinumdum sa mga musuroy sa ilahang City Hall nga angay magtamod gihapon sa ginapatumang minimum health protocols. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.